Susubuta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Raka Balita 943. Ang Atraka Balita na ME500 ug ang mupagkana sa imong atraka Muscle Man. Doble proteksyon, doble garantisado. ME500 ug Muscle Man muhatod kanyo sa mga nagbagang balita sa Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Alas 7:44 na sa kabuntagon o karon sa itong mga detalye sa itong mga balita sa Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM o sa 96.9 Light FM dito sa Mailungsos, Manugan. Sa ato ang mga detalye sa itong mga balita usab kini sa MA500. Batasan na ang paggamit sa MA500 aron maproteksyonan mo sa inyong inadlaw nga buhaton gamit na sa MA500. Mapalit sa ng butikag parmasya sa inyong mga lugar. Nasa pikas niya si Kayla ang bigit ining usa ka lalaki gidakop tungod sa paghupot sa gitawag og drugs. Pinasubay kini sa orden de aresto. Nasa pikas din niya si Kayla may butag tira. Atraka Balita 943. Sikop sa kapulisan sa syudad sa Tanhay usa ka lalaki kinsa giserbihan kining orden de aresto sa mga alas 7:35 kontak na sinaaging gabi Abril 20, 2021 sa sitio Katiaw-Tiaw, Barangay Poblacion 4, Tanhay City, Negros Oriental. Ang giaresto na ilang si James Carl Aguilar Capilla, 32 anyos, minyo usa ka laborer o nga nagpuyo kini sa maong lugar. Sa report nga nakuha sa Atraka Balita News Team, pinaagi kini sa subuatan sa kapulisan nga ang detective sa Criminal Investigation and Detection Group kun CIDG Negros Oriental kauban ang Tanhay City Police Station 1st PMFC sa Negros Oriental Provincial Police Office ang mipegayon kini sa gitawag og simultaneous anti-criminality law enforcement operation. Dala ang orden de aresto batok sa suspetsado sa paglapas sa Section 11 Article 2 sa paglapas sa balaodon sa Republic Act 9165 docketed ubos sa criminal case number 2241 and the possession of drugs sa Republic Act 9165 docketed number 2242 nga kini giluwatan ni maghukom Honorable Christine M. Tabas Suarez aba ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 43 ning siyudad sa Tanhay. Ang warrant of arrest pinitsaan og Abril 12 tuig 2021. Ang giaresto ang suspetsado ang gidala na kini sa buhatan sa kapulisan sa Nakbayan sa Tanhay og gihawla og tukmang kaso ang ipahamtang kaniya sa paglapas sa balaodnon nga Republic Act 9165 kung gitawag og Comprehensive and Dangerous Drug Act of 2002. Umaw kadto ang nakuha nga balita sa 24 oras sa dili pa may pagpaminaw diha sa Rodas Beauty Spa owned and managed by Ma'am Roda Silva nga birthday karong adlaw. So happy birthday Ma'am Roda Silva. Pinausab diha sa MJ's Eatery nilang Sir Ondo Ibalias, Ma'am Barbet Manimat ug Ma'am Iyay Aguilar ug ni Ma'am Jovelyn. Ni Ma'am Adel Panio sa Barangay Tugas ug ni Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay 5 Tanhay City ug ni Ma'am Christy diha sa Totos Eatery sa may Tanhay City Public Market nga kaunay gyud nagpalanog sa Atraka Balita 943. Sa Lava Bubu Soap Trading nga nahimutang sa Mabini Street, Barangay 2, Tanhaya City. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM Tanhay City ug sa 96.9 Light FM Manukan sa Buanga del Norte. Serbisyo publikong walay pinil na kadiri sa gawas king Atraka correspondent kay Lakhay may buntag kanatong tanan. Atraka Balita 943. Laing nga lokal nga balita. Adunay 55 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa lawigan sa Negros Oriental ug adunay 28 ang naka-recover sa maong sakit kagapong adlaw Abril 21 tuig 2021. Kini gibotya kagapong adlaw ni Dr. Lilian Bustamante Stasyon ang Provincial ITF Task Force Ground Commander. Pinagi siyang virtual briefing adunay 55 ka bagong kaso sa COVID-19 ug adunay kwintada nga aktibong kaso sa COVID-19 mokabat kini 203. Samtang adunay 28 ang naka-recover sa maong sakit o kwintada sa 1985 ang total nga na mga naka-recover. Samtang adunay 64 ang nakalas kung namatay sa maong virus. Ang probinsya sa lugar sa Negros Oriental nga adunay kaso sa COVID-19. Una dito sa may unang distrito, adunay aktibong kaso sa COVID-19. Nag-una dito sa may lungsod sa Bindoy. Adunay 5 ka-aktibong kaso. Lungsod sa Ayungon adunay 5. Lungsod sa Tayasan adunay 2.
Lungsod sa Malalod adunay 8, sa Dakbayan sa Giulngan 13 og sa lungsod sa Balhermoso 10 og sa Dakbayan sa Kanlaon adunay 7 ka aktibong kaso. Sa ikaduhang distrito nga adunay aktibong kaso sa COVID-19, nag-una dito ang lungsod sa Mabinay nga adunay 26, Dakbayan sa Bais 2, Dakbayan sa Tanhay 3, lungsod sa Amlan 16, lungsod sa San Jose 1, og lungsod sa Sibulan 8 og ang Dakbayan sa Dumaguete adunay 40 ka aktibong kaso sa COVID-19. Sa Tresero distrito ng Lalawigan sa Negros Oriental, nag-una dito ang Valencia adunay 4, lungsod sa Bakong 4, lungsod sa Sabugita usa og ang lungsod sa Dawin unom og adunay 31 sa lungsod sa Siaton, lungsod sa Santa Catarina 2, Dakbayan sa Bayawan 4 og sa lungsod sa Basay 2. Ang lugar nga walay kaso sa COVID-19 mao kini ang lungsod sa Pamplona, lungsod sa Manhuyod, lungsod sa La Libertad. Mao kini ang walay kaso sa aktibong kaso sa COVID-19 kagahapong adlaw. Sublion na to ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Negros Oriental adunay 2,252 og naglangkop kini sa 203 ang aktibong kaso sa COVID-19 og 1,985 ang naka-recover og adunay 64 ang natala sa nangamatay sa COVID-19 samtang kining usa nga bag-uhay lang natala nga namatay sa COVID-19 usa ka 71 anyos nga lalaki nga taga Tapon Norte, lungsod sa San Jose. Laing lokal nga balita, nagpadayon gyapon ang ayuda sa pabahay ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino sa mga katauhan kinsa nagpuyo lang sa gitawag og barong-barong o tuldang panimalay kinsa looy kayo panahon sa ting-ulan. Si Konsyal LV Montisa Tolentino mibutyag ang iyang programa nga pabahay, ang personal kini nga pundo og inabagan og kausab kini sa ilang grupo. Dugang paniya nga ubay-ubay ang mga tawo kinsa naayudahan og gam-an og gamay nga balay nga adunay sin, bungbong nga amakan o gamayng tabang apan kinasing-kasing siya miingon. Gani ning baguhay lang ang miklaro siya nga dili nan makupar niya dayon ang apan iya kining gipasunod kay sunod si mana sugda na og gama ang pabahay kon gamayng balay sa magtiayon nga senior citizen nga nagpuyo dito sa may sitio Palali, lungsod sa Pamplona. Ang iyang pamahayag. Sa pagkakaroon sir, aduna tay 5 nga nakapila unya tungod pud sir nga limitado man gid ang atong pundo kay sa personal man ni nako nga panudlanan. Aduna koy isa karon nga nagsugod na mi palaras sa kahoy kay aduna tay senior citizen nga talabangon sa Palali unya hopefully sir mga sunod semana makakuan na kita makapabarog na ta and then since wala man sad sila tawoy kuryente amo na lang sa patauran of solar light sila ni nanay ug tatay. Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino eksklusibong hinawi sa Atraka Balita News Team. Laing lokal nga balita nanukad dito sa may lungsod sa San Jose. Naapektuhan ang dagan sa trapiko sa mga motorista o kaning sakyanan kagapong adlaw sa National Highway Barangay Hilocon, lungsod sa San Jose, sakop ning probinsya sa Negros Oriental. Si Kapitan Jinko Camero ang nahinabi kini sa Atraka Balita News Team. Matod pa niya nga apektado gyud ang dagan sa motorista o mga sakyanan tungod kay adunay sanga. Saka siya nga duol sa groto ni Mama Mary at bang mismo sa may gymnasium sa maong barangay nga nagbitay nga naa sa 3 metros ang distansya sa sanga sa kahoy gikan sa kalsada o kini delikado sa umalagi. Dugang pa niya nga kining dali kin pagdayon siya taga rescue sa lungsod sa San Jose aron putlon sa laman ang nitay nga gabok nga sanga hinungdan nga nabiktuhan ang umalagi kagahapong adlaw. Ani ang iyang pamahayag. Gap. Good morning sir no. Good morning sa napaminaw karon sa station. Kuan ni sir ni angyo ko sa head sa kuan sa Elvin sa San Jose ni Sir Midjen Escaray. Ako siyang gihangyo nga naamang ko'y akasya na mo din sa groto. Dayon, naisang nga dako kaayo mga hawak na gani og tawo. Dayon,
Every time ako siya palabang sa kalsada, dito sa sikat na side. Oo. So ako siyang gihangyo, kaya mo, among ipaputol, tungkol kay patay na gyud siya. Kaya delikado kay mura mo siya gasangagod. Mura gaway siya ang porma. So, simbako niya, wata kabalo, makalit niya og lusno. So, simbako na yung mga ganyan may go. Unang nihangyo miniya, mahimo, mapuputlon. So, walay paglangan. Ganina pa pupuntang ni sulti niya. Dayon, after 1 hour, nanawag siya na ako nga ilang putlon ang kuwan. Maong sanga-sanga siya. Mas importante ang seguridad sa umalagi kay simbako adunay unyay masaplian sa dunot nga sanga na parte sa kasya. Si Kapitan Camero nangayo kini ka pasensya sa umalagi sa sakinan o motorista kinsa nadilatar in taon sa ilahang oras. Hangyo mangayo ra mi og pasensya ato mga naay mga sakinan nga niagi karon nga natasado sila gamay ug sa may ilang gidalian tungod kay lisod man pud og paggion sila nga naapay kaputol. So amo hinuon dili man pud magdugay kay ang among ang cutting sa kuan sa mga sa rescuer utay-utay din paagi. So mintas tanto nga wala pa nya ako lang pong gihangyo nga diri sa barangay Hilokon sa Corbada prone ko na siya nga kurbada. So mahimo, magpahini lang yun sa basta mo kurbada di o dili, magpabusina naman ta. Okay. Si Kapitan Camero, Conjingo Camero, sa barangay Hilokon na lungsod sa San Jose. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Raka Balita 943.